Cat. Cat. Sige ma, kunit eh. Tanam ko. Tanong sa ta. Tanom. So this is moringa. This is vegetapa. Kang naibaligay sila ati dai vegetapa pa. Okay. At itong dapit. This is side. Ha? Dito dapit oh, ayo dia. Ayo, most of the time they doing something there. Yeah. Dapat hindi nadaanan ng tao. Dili na ko? Di na ko dia oy. Ay, hala ka oh, magkaon ba yan agang oh? Yung bandanas oh. Yung kinakain nila oh. Pero hilaw, ano pa siya, hindi pa siya yun. Alik mami. Ha? Dapat may yan ate di pa umusan ng kahit ano mga Ang Okay. nakalim siya. Ano na siya pa? Yuta na pa? Soil na siya? Mabuti oh. Wow. Dangerous yan. Puro kuan siya pa. sand. Nahiya eh. Pwede na yun siguro. Ano siya taman? Asan siya banda pa? Diyan. Pandanos oh. Hindi ako kaya yan. Ito lang. Ay no, ano oh. Tawag dito. Hinog ay no? Oo nga. Grabe, ano laki ng mga ano dito. Tawag ko, hindi mahugali eh. Kung pandanos, Umbrella tree. doon ka mami oh. Ay. Akyatin ko. Ayaw. Hilaw pa man na. Mahilog doon, oh. Ay, basura oh. Basura. Hindi pala. Ha? Kahit man day. Dili man ani mo masaka. Oo nga. Diyan oh. Matay. Dili ka oh. Padulong dia oh. Kamay dyan. Ay, lagi. Wow, my plane! Mahirap yan. Pinakit mo lang. Marami yun ah. Natanggal ba? Oh. Marami oh. Hinog na kasi yan eh. Diri pa oh, kani siya diri ay mong ko anong labayon. Kuan ba na asa kuan? Ang Nasa lata. ang unsa? Wala.
Ang sudanan mami anak. Ibig, kaya ko na. Pandanos. Matigas. Hmm? Na lang. Hmm. Bakit? Ha? Maasim ba? Ha? Maasim. Ate, ano magkate? Yeah, it is. Meron din ang kaon ka dahil, napa dayo. Naandag. Ganun lang. Ngayon ko na natikman to. Ha? Matigas. Ayun na? Hindi, iya matigas yan. Kasi parang... There is one cat assist crab. Trap. Will help. Bro, not trap, bro. Hey! Huh? Why you like? Ha? Imo ra mang murag tubo ba? Overripe na daw, ma? Ano pa? Ano naman mong panglapay pa? Ano? Easy. Bantay ka. Bantay, ready? Ready? 1, 2. 1,000,000 views. Pandanos! One more. Oh, you did not ask permission to harvest some pandanos. It's okay. It's okay. Ay, ilabay. It's for the animals. Ay, ilabay na pa. No. Yeah, I think. Mm. Asa imong knife pa? Ibutang di sa imong kuan pa. Imong sinina pa. Ayaw sa kay nag... Bakal hilak. May amazing crabs diri, ma'am, may bay. So many crabs, ma'am. Under niya. Apa ba? Dali ka. Tama na? Dali ka. Kasuwa. Napay mga magod sila. Matagal ako sila. Dali pa. Okay. Override na madala pa.
Yeah, it's a kind of crab. But different. See? Bro! Crab die. Ano, kasi baka mamaya may effect sa inyo. May ibang effect. Makati po siya. Kate? Siya eh. Wow. Coconut crab. Maybe. You're sensitive. Eh! Ay! Pwede mo Kuya, pwede mo hawakan sa likod lang. Ayaw, papa. Oh, oh, ay! Is it itchy? Huh? He's doing reverse. It's not sweet. Alimango tay.